Ang kanindot sa Agosto nagpadayon dinhi kanato. Una ni ana ang Foundations for Victory ceremony kagahapon. Human sa unom ka semana nga pagbabad sa Biblical Foundations, ang Foundations for Victory class nitapos sa usa ka mainiton nga selebrasyon. Congratulations, graduates! Ang atong youth service adunay new series nga Encounters. Matag Biyernes 7 p.m. Atong i-experience ang greatest encounters sa atong kinabuhi kauban ang Ginoo. Ganahan ka mohimo og ripple sa music ministry? Ang music audition pagahimuon karong August 15 ug 29 6 to 8 p.m. ug August 21 2 to 6 p.m. I-tune up na ang imong musical skills ug andami nga maminaw. Padayon ang selebrasyon sa atong pagsaulog og Victorious Weekend karong August 30 ug 31 sa Victory Weekend. Register na sa Get Connected booth. Kining tanan ug uban pa as we honor God, make disciples.